masipa mo itong aling dahon sa saging diri nga di man ka ba naman ang hit. Kasi mga silingan dito eh, pagkasalasagan na kuha ko ng saging bang kasi na nagpamutol. Ang gamiton magod na himuugsuman. Palit. Ano ka ila man dyan ang tawhana? Uy, sinunderting man dyan ni katong kusog kay mangutang. Peaceful. Ay, namaligyan na din na siya. Hala. Siya dyan, di dyan ko magkamali. Siya dyan tong kusog kay mangutang ba? Hindi ka ba nung bayad? Bantay ka ron. Siya lagi na oh. At tuon ako. Kamay ka. Palit. Ligya. Peaceful. Price. Kamay na lang. Kamay na lang. Unong birting, daan ko palagi nga ikaw. Oo. Maligya. Namaligyan na di ka? Nagmay. Hello, uy. Ano lang eh. Kanyara dyan po si talutan o dito abang Kapalit ang bugas. ng Walay. sinumberting mo dyan ako eh. Hmm. Nagpan mo ko din sa sagingan, baka yung mga saging mabuti. Ay mo hali na diha. Oo, ako na, dira ah. Bato na motor ng tao yan. Mau lagi, ang kapagyan ako ko, matang saging oo. Ay, lagi paligya. Puro na dyan nga, itad-tad-tad-tad. Paligya lagi. Una, uy, kumusta naman ka ng berting? Ano lang, paligya lagi ginagmay. Ano ka? Lamig ba ni mga baligyan ni Uy? Ano? Antin. Palit ka, gaya gamay na lang eh. Dili lang, ako ihangyo sa inyo natin. Kanang, utang ako ba? Ano yung pagkatan kay Kadimalas pa ron? So, di malo. Sige, mga gutong. Kaya kung Malas. gutong dito, kaya ako sa sagingan. Sige na ha, utang ako. Dako sa kingan, mangutang. Ganin mo, utang ako. Gusto mo, mo. Magpautang ka, dili. Ay, ang giingnan ta ka nga dili sa. O, di dili. Sama na. Wala ng pugaw Hindi, klaro, pag ikaw mangutang, grabe ka makakuha, no? Nakapangutang. Nga, pag ako mangutang, anong balikan, di ka magpautang. Kanang Huwag ka na ba itong utang, ha? Kanang imong ilong ba? Nagdako na lang, pukupitan ko ni aning ko. Ano Sa sa? nagdako kong ilong. Tawa ko naman kapag-naway no, mura po kagigdak kong ilong. Kaya yung ilong, bukad tayo. Aray! Oo naman na paano man ka. Ano, pinipalo? Hindi, ako. Pukupitan yung ilong. Oo, sa baso ko, di ka dyan ah. Ano ka dyan ako? Tangawa rin ako at tapaho dire. Papulis ka ba?